Hi, si Manang Helen eh. Hi, good morning. Ako na po ni si Mother Helen. Ikaw. Aran ni katawa ang mga mga problemang ginagmay. Karon di ay gaawan. Dapat ko sabay. Wako ko matasang trabawan. Kamusta naman mo? Mga kaigsuonan o mga kahigalaan sa tibok kalibutan. Kamusta na? Hinat punta. Wala. Amos kabastog. Matag oras, matag minuto, matag adlaw. Patang panikay-sikay sa kanyang kinabuhi karon. Panali ron. Sa adverse exercise na. Papadibaw hapit na pagpista. Mayo. O, salamat ulit sa pagnabaw makagahom. Makarang oras sa ingaron. Kuwan pa ka. Mata. O, hanggang patagpus mong hangin. Salamat Lord. Salamat po din yung tanan. Kapag nagsubaybay sa ang vlog. Sa galingan ko. Salamat yung tanan. Paglaman. O, yung galingan. Di mo ko sakit daron kay di nang tinuod na Ginoo. O sa taot day ko diha sa hagna nakoy bag-ong kuan sa hagna. Ang taraw lang dati sa rato nakalipat man ko. Amping diha sa hagna buhol. O diha sa kuan lain nasod labi na ni Madam Lilian Anthony family. Kamusta na ka, madam? Mingaw na po ni mo. Mingaw na yung tanan ni mo, madam. Ang tama kang bakasyon. Kasi yung bakasyon ka ilig ka doon. Kaya pista mas indo, ha. Bista on. Hindi mas indo. Madam, kaulit ka Pinas. O diha sa Cortis. Sabi na ni Rosemary. Kira, madam. Sakit ala tapon o nakoy time makana o Cortis. Hindi nga nagalip ko sa mga apo diha. Ala ako pohon o makalugar. Pohon-pohon. Kaliis Ginoo. Kabisita ko diha. Tatako nimo. Katong giyon nga wa pa mo makamubon o sige pa mo hilak. Kung dahil makamubon na lagi yung kalugayan. Nga na did na. Kay inahan man nato. Sa so, gani, di ko makakuhanin mo nang ngawaan na sa ilang kabutan. Butan mutos man nang. Pero, saan naman nato, ngawaan naman diha. Kita-kita naman diha punta sa kalibutan po o at punta pa doon. Sa kaibutang. Pareha batas mga tangang manang karon. Manang mumpo na. Hiniwang na raba ka. Kita ko imong kuan. Picture hapon. Kuha na ka sa matagal ka siksi. Yeah. Karon lagi diya gagawan man. Diya maghang apo rin sa gibilin. Sikiya. Asa ning pamahawon una. Kaya mga tumig kuan. Dutig yapong kung nag-uto na kay aga kong kauban ang kong gisabot sa kumakasabot. Sabot mo daan hapon kay sinuli na gilakaw. At seminar sila to as kuan. Coaches sa para sa idahang bay. Ang kadlawan patuglakaw. Sa awan magaling. Nakaw di kay importante man nga mo biyahe. Anong karon kalugar ko na nag-isuras gawas kas likod. Kay nabuwan man. Hadiyan ko. Lingkod na lingkurana na kay di mo ko rin makalingkod usahay labi ako sa karinderya. Tanaw-tanaw po ko sa mga kuan. Sa mga buwak na rin taon. Parang buwak na. Parang saray na mali. Mali lang ingaron. Di ko makasado. Kaya usay magikan ko alas 4 pa. Ano pang gilantaw na mga buwak. Skilid sa pajag. Okay na ma-arrange. Kusog. Daan yung wanapod. Kaya kanilaging lugar. Panahon karon di ko makalugar. Kang kalom.
to tani sa kabanda nga ning buwak sa katong gitanong ni Lubilin probinsyana nga ang manghod ta Cebu. Ugang gluternit, ang katay na to ang katay na. Katay na ugang gibilin na nga tanom gluternit nga tanom. Ay labay ta ka signal. Anang kuan ag kanang ay yung mga banda na ka. Kaya na pwedeng kabon ng malili, dahil na pwedeng buwak. Buwak na kang isa ka banda nga kuan. Malagi daris ang kilid sa karlanan. Gunahan na pod. Haning istidulan po hunog haning gunahan. Kaya alindahon na kayo sila sa ali at ubos. Nagpadaro na sa ali kay kuan na. Mag-garden na kung siya. Hantang gunahan kalan, gunahan na. Dagdag-dagkan ra ba. Tapos ubos, katong tayo na brown, matug kaaling pinadaro, kay mag-garden siya. Kanya-kanya na may garden ron. Kaya hindi dapit sang tapad, katiri ni, wa pa ma-hugdi. Gusto mo daplin, ay sa kuno to. Mo magbahin mo dali, hadapin sa hangbahay, dapit sang kalanan, tungod katiri kung kaisa. Dalis ubos. Atong na brown kang ali. Ano tos amang kuan kay namay duta enta namo tos ibabaw dito kinaladuan dito ladu man. Wa mutulin ug kadto kay ladu man gud. Ang naramis dao. Tuon nito kang mga tanom kang unahan. Malugwaran ra na sa adlaw kay kanilaging panahon labing bisiha. Agi pa lamang simana, bintana ganiron, kaya gamong tupad na human. So, kaya rabi na kay tupad ko, trabaho ko tupad, yung kuan, muto pa. So, kalau si Ginoo, na kuan naman ko, survive na ko. Para tungang hubag nga yung nakita sa tiil. Salamat kay kung namin dingon nga tambalag sa to. Tambalan na nahon, gilid-kujob na. Para tungang kamot, kung nasamad sa lansang, nakuha naman po na ang kamot. So, napagyapon sa madgamay. So, kaya lagi ni. Nanggalay ko Ginoo. Namang ko giring, kanong mga giringan kay bisig pinanggas Ginoo, bitaw. Pagdilaman. Naman ingon sang vlog nga, ipaminsin ko no to lang ingon nga na giring. Di na kay, samok na. Basta siya nagtanaw, nakaibaw niya, kinsa siya. Kasi munda nga siya panaway na, narami siya ko. Hindi malagim sa kabuk ko din na maminsun. Kaya naman ko niminsun siya nga iminsun ko na ho. Kaya rin ko nung matres o kinsa. Pero kabaw na ko kinsa. Kuha na siya, mga bago pa na naman kuhan. Hi be, good morning. Niyama talang ang alagang apo. Maho na miron kay Muad Tumis Karinderia. Silan mo be? Naluto ako bitlop. Naluto ako bitlop. Diyan nagtito po kong buwad. Mura man nga pong kuan. Para di ko nakakado. Mamaling nga po hapag pagpanganak na dito sa Manila. Ako po alaga mo na yung nganik ko. Itong mga aposportis. Ito. Kuan ha. Ato ko silang lolo. Luluhon to sila. Kita ang mga mga aposportis pag ating sa kasanip kami. Kapag santungan kay na may okasyon kasi mana dito silang duha ka apo nga dali pag sa ka po di mabangbang wa di mo uban so kani bisag bilang sa inahanan ni Bilin okay na siya pag awan pa sa karinderya siya mahal ta kaya agi mong tambal kani pati kay tambal nga lagun di ubupod masubawan na sila basta siya ko tong kaon nag ice cream gabi na walang sultas na ice cream ha. Kaya kasi mong papa. Kaya kung sisang papa diya sa Taiwan, mata na ron. Hindi ko na ito nimulog na patay signal. Lamang to kita laman talang dyan kasi yung pamahawon ng kuan. Ang apo. Palabit ka. Kaya mulong si mama, lahat nung lagi wako sa tingin. Kalingan ka. Muntag na mulong, kuan mulong, kijaw. Runan, tangga mengudrun.
Ano nakalingan ka? Mula yung wako gabi pa, na kay buntag naman doon. Takay mag-isidul tagwan, mga tata, Julia o vaksin. Kakabaksin na kayo, ubo man ka. Ano na mag-wakwak? Ay, yung kamot, hilo na. Takay, alas city na. Takay, ang pakaroon sa lingang kuan. Katulad ang kulroy. Hindi na ito. Na, ibo. Sulang kiya. Hitlop ng kapito o ka ng libuad. Kakaling balik dyan nga ikiling sa pugo. Ang gili pakpas ko hindi kaya dira dia. Hindi ko itlop pugo. Pakaon sa akong kiya. Kung kuan nilaga nga pugo. Darada. Ano yung sinandaan. Nag-display ko ato sa karinderya. Pasang pamawas kiya. Kaya mula ka na miron. Naman na. Na. Tapos alyan na kinatagang dito. Magpagsil mo matandagan sa ibong be. Hindi, ako. Kaon na. Ana. Mahaw na ha. Parang ang tiin. Asara na. Maradig mo yung kusir kuan. Sahay o pahungit. Wap kirang lingaw. Hungitan. Tapos alyan na kinatagang dito. Para sa isang mamaasahay, manggilalis na sila kay isang mamaasahay na yung maghungit. Yung mama di mahungit. So, buat kung tapad ko, hindi nanto ang hungitan kay grade 1 naman eh. Pero, Ito. grade 2 naman di ay magpahungit. Pero mamaragig. Ang pumudadaho kay mararab ni lusa ka dako. Na? Tapos alyan na. Ayaw. Tawag ka nag-agdutlok. Yan na! Ayaw na. Ay, ira. Wala na to. Isda. Isda niya. Crispy ito baga prito na. Tilaway. Buwan man. Hinabuwan. Labas na, tilaway. Crispy. Hindi, wala. Di lagi nabot tilaway, di lagi buwad oh. Di pa ka mag-isda kay putin. Gamay ra. Tilaway, uli ko di kaganahan. Ako lagi. Isda. Yo, lunglung oh, imong anak di mo kag-isda. Oh na, kay mga kuya ro sa Cortez. Mga na baka to sila. Ay na kayo mga ato na tamo yung matatambal. Tapos ala na katinghatag ng duha ka ala na. Na, kita na pa yung papa nga. Okay, mas kakaroon, hindi ka kaiktan. Yan cellphone. Oo. Pag gamit ang kakay, wala ko charger kay gidang kuya. Ang gidang papai. So, ito. Charger lang ang charger. Wala ang charger. Trabalik siyan. Sana. Takatagas ang tambal di ay. Ha? Tambal. Kukala ko.